Kirara! Kirara! Oh, paminawa Maria. Ikaw nagigitawag. Wala si Maria direte. Ma, tulak ko ma. Pag-amping Kirara ha? Sige, kisa ko ma. Hala, si Kirara man to kayo. Tawag ko na to ba kay magdungan tanyog ato sa eskwelahan. Sige. Kirara! Maria, clear. Dali, magdungan ta sa eskwelahan. Kuya si ma'am na way klase. Uli na lang ko eh. Ang pawiks man na, o nga ni uli na siya. Atuwa na ako, tanong dyan na to. Sige, tara. Uy hala, ako pa ni mga classmate mo. Uy mga classmate! Ang pawiks ni uli lagi ko. Wala may klase good. Kay ingon ni ma'am na general meeting mo daw nila karon. Ay, mo Wala ba? may klase di ay. Niya. Amuli na po gani. Muwa tanyog bangga pa, na dagang bunga ba ya dito, na kunay balaan, dagang kayong bunga. Banta. Tara, doy Sige, boy. para ikaw tingkuha ba? Ah dili ko eh, sa sunod na lang ko kay naisugos papas ko ba. Bahala ka. Dili na ako magdugay. Sige, bahala ka. Bye-bye. Kirara, dili sa tanin nyo manguli, manguha sa tanin nyo mangga. Gani, Kirara. Asa dapit ha? Dito ko sa bukid, daghan kay bunga ba? Unya, pangitaw niya kung mama. Dula man ka buloy mo nga, mga walay klase karon. Tara, uban sa gudton. Oh, bitaw, Kirara. Di lang ta magdugay. Oh, dili lang ta magdugay. Muli man ta dayon. Sige, sige. Lira po diri oy. Ay, nagpagreklamo, Kirara. Manguha, bitaw tag mangga, lamit kay mangga bo. Ako sa bagyo kong mama ang iba. Wala. Grabe ang papa. Ay manubog man dayon, mo pataka ilis di man ka paabot. Ayo. Ayo. Nang purita. Uy, Dudong Pawis, ikaw din na? Wala ka ni eskwela? Bismillah man kunang, wa man may klase. Ha? Wala din mong klase? Wala nang. Wala pa rin na uli si Kirara. Nagsugat man may ato ganina. Kauban niya si Maria o si Claire. Abi gina ko nanguli na to sila kay ingon sila manguli sila. Ha, mao ba di ay? Bantay lang yun yung bataan eh. Asa man mo nagsugat tapit? Dito sa may bukid-bukid lang ba? Dito may ang sugat ganina. Wala na ko kabalo kahatos sila padulong. Mao ba di ay? Pason di ito na ko uron. Unya dong, unsa man di tuyo nimo? Nang, ipanhi kong papa nang kay pwede ba raw siya mobali sa ihang tuba na idelivery ugma. 5 ka container nang. O sige, pila ma po dong? 250 lang daw nang. O sige, magkuha sa kong kwarta. Dere dong oh. Salamat ani nang anang nya. Dili na ko magdugay nang. Agtos ako. Salamat sige. kayo. Bantay li jud tong bataa turon. Paso na ko bi. Bantay li jud ning bataan ni ba? Kalamias mangga Maria. Gingnan ta mo no, ha? Amik ko ayo. Nagiyon na no.